Kalinayan Float. Bungto han San Jose de Buwan ang kasing-kasing San Samar Island Natural Park kundiin nakalugar sa tilan San Mount Huraw, ang pinakataas nga bukid sa Isla San Samar nga napapalibutan sa mga gihutan sa norte ng east sa Samar. Usa nga primero panginabuhi sa mga mulupyo in paguma. Ang Kalinayan Festival iniginbunyag sa nangungunang produkto si San Jose de Buwan. Ang bugas nga kalinayan nagtika siya sinusa nga lugar nga damo ang mga humay ngan tungod sa kasupir 20